As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Iampo nato nga mohari unta ang pag-alagaray sa atong mga katawhan, labi na sa atong mga leaders sa mga nasod nga magpadayon sa pagkamaalagaron ngadto sa mga nanginahanglan. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigi og support nato pinaagis pagpamalit aning ato mga slots, hatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasya labi na sa kalinaw og mayong panglawas. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulusol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, Ginoong Dios namo, tabangi kami sa pag-andam sa pag-abot kang Kristo, imong anak, sa iyang pag-abot o pagsangpit hikaplagan unta kami niya nga nagtukaw o nagampo o nagdaig kaniya nga malipayon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kini mao ang mensahe sa Dios nga iyang gihatag kang Isaías, anak ni Amos, bahin sa Huda ug sa Jerusalem. Sa umaabot nga mga adlaw, ang bukid diin nahimutang ang templo mahimong labing taas sa tanan. Mulabaw kini sa kabungturan. Daghang kanasuran magambahan sa pag-adto didto ug ang katawhan moingon, manungas kita sa bukid sa Ginoo ngadto sa templo sa Dios ni Israel aron tultulan kita niya sa iyang mga dalan ug maglakat kita subay sa iyang agianan. Kay gikan sa Sion, mugula ang balaod, ug sa Jerusalem, makigsulti ang Ginoo sa iyang katawhan. Husayon niya ang kanasuran, ug siya'y maghusay sa daghang katawhan. Ug ang ilang mga espada, himuon nilang punta sa daro, ug himuong galab ang ilang mga bangkaw. Dili na mag-away ang kanasuran, ni magbansay pa sila sa pagpakigubat. O kaliwat ni Jacob, ngari, manlakaw kita, diha sa kahayag sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Nalipay ako nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami sa tugaran sa imong mga ganghaan, O Jerusalem. Sa tukaran sa imong mga ganghaan, O Jerusalem. Nalipay ako nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ingog usa ka syudad, nga gibundok sa kahiusa. Ngadto kaniya nanungas ang mga tribo, ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan. Ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagsulod ni Hesus sa Capernaum, usa ka opisyal nga Romanhon mitagbo kaniya ug nagpakitabang. Siya miingon, "Sir, nasakit ang akong sulugoon o atua sa akong balay, naghigda, dili siya makalihok o nagantos pag-ayo." Si Jesus miingon, "Muadto ako ug ayuhon ko siya." Ang opisyal mitubag, "Ayaw lang pag-adto, sir,
kay dili ako angay nga mopadayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang ug mamaayo ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labawng mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko kining tawhana sa paglakaw, mulakaw siya, ug kung suguon ko kanang tawhana sa pag-ari, muari siya, ug kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat ug bisan unsa, mubuhat siya. Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini ug miingon siya sa mga tao nga mikuyog kaniya, sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Hinumdumi kini, daghan ang mga but gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug makigsalo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob didto sa gingharian sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang pagsulod sa langit nagkinahanglan og pagtuo. Lingiyay mong tupad ing na makasod nakakaglangit. Na makasod na. Og na kay pagtuo makasulod gyud. Kay wa tay pagtuo wa magi makasod kay mao man ay first requirements Ginoo. Mao na gihulagway ni Kristo unsa maning pagtuo nga makapaabli gyud sa kasing-kasing sa Ginoo aron ihatag niya ang atong pangayoon. Mao ni ang pagtuo sa senturyon kaning Roman official. Dili man ni siya kani-ganing sakop sa mga Hudiyo, gani sila mo'y gikalagutan sa mga Hudiyo, niya si Kristo usa ka Hudiyo. Pero ang Romanhon nga opisyal, ang senturyon, nagpakiluoy kaniya og pruiba sa iyang pagpaubos o sa iyang pagtuo, niingon siya, dili ko angayan mopasaka nimo sa akong balay. Kana bang pag-angkon sa kamatuoran? Di man siya Hudiyo, so dili siya angayan nga mopasaka sa iyang balay. Kay ang mga Hudiyo sa una kusog kay na sila anang gitawag og exclusive religion or exclusivity sa ilang pagtuo. Nga di sila gusto nga ma-contaminated sila sa gitawag nilang mga hintil or mga pagano. Munang di gina sila makig-associate sa mga dili magtotoo. O mo tong senturyon iya sa nang gidawat. Lingiyay mong tupad. Inamudawat bakas imong sala. Inamudawat kasi imong sa. No, kita kusog kay mo justify magpakaron ingnon gyud nga angayan tang mobarog at ubangas Ginoo. Kusog kay tang modiktar Ginoo in taon ayuha ko Ginoo ihatag in taon ni niyag magkalisod-lisod na kita mo ingon Ginoo unsa man tayo nabuhat nako nga imo makong giingon ani nya naidaghan kaing sa wa gyud ang kuna siging libak siging pamakak siging pangasaba siging yaw-yaw siging sinasina ang mga colors buhok, sinasina ang mga badli sa kilay, sinasina ang mga colors naong, mga isulob. Nya di gyud mo angkon nga naa siya isa. Ang senturyon ni angkon dili ko angayan. Mo na first na pagtuong tinud-anay. Kamautang mo angkon nga wa tay gibuhat nga dili makita sa Ginoo. Mutuo ta na God is all-knowing. Maubitaw nga, diri sa unang pagbasa, ningon, mangadto ta sa bukid sa Ginoo kay iya tang tudluan, pasubayon taniyas dalan. Pasabot, ang Ginoo ray nahibaw sa future.
Kay all-knowing man siya. Ang past, present, future, determinado na niya. Muna kung unsay iyang isulti nato nga mo'y atong subayon, it leads to bright future. Nay moingon ako dinhi, Pader, pwede ko magpabunyag og usab nako ngano man. Gubot kay akong kinabuhi, Pader. Gubot kay tanan. Nako nabunyagan na ka. Human na, Pader. Yang ano mapabunyag makag-usab? Aron do na ko'y bag-ong sinugdanan. Nako dili oy. Ug hain karon nagbarog, animal kay kakaron, paminaos Ginoo. Paminaos Ginoo, ilid ra kaniya pado ngadto sa dalan nga tarong. Di na ka mo balik ngadto sinugdanan. Kay haron kuno inig bunyag cleansing kuno ba? Cleansing kay baptism cleanses everything baya na siya sa tanan atong sala. Past, original o personal sins. Oy, magpabunyag manong siya usab nako dili na ang kuna usa nga ikaw nakasa nya paminaw dayon sa Ginoo nya subay sa iyang dalan. Kana. Ikaduha, niingon ang senturyon, Lord, sugo ako. Sugo ako. Kay ako, musugo sa kus akong sundao, mutuman man siya. Iningingon ako, lakaw dito, lakaw siya. Ngari diri, muarisan siya. Sugo ako. Ug mutuog yun ko, nga kung imo kong sugoon, mahitabo yun ang akong gipangayo. Magpasugo. Di ko na be, lingay mong tupad, na di ka supakiro, na di ka magsupak-supak. Naipipila ninyo, yung ako, lingi, adik yun, mulingi. Gaana lang, ay nga naman, masinupakon. Reklamadon, say palingi, oy, say palingi. Ana ba, di ba? Ingon ana man ta. O di ta kauyon, di man kita mubuhat. Pero ang kuan, ang senturyon, officer siya, niingon, sugua lang ko, Lord. Bisag unsay mong isulti, kay bawag yung ko nga, makaipikto gina sa akong gipangayo. Magpasugo ta. Dili kay magsigig panugo sa Ginoo. Kita kasagaran na ba nato magsigampo sigig panugo sa Ginoo, naanad na lang kita ana pagkahinugo. Ako ngako yung gihangyo sa Ginoo kada misa, Lord, unsay akong buhaton, sugo lang kog unsay akong isulti. Dili na ko magpreparar pag magsuwat-suwat ko, magsuwat pa kog unsay akong ihumili. Sorry ha sa ako mga professor sa homiletics, pero mamalandong ko, human mo ingon ko, Lord, sugo alang kong unsay akong isulti. Nya usahay ang akong gisulti, sakit para sa mga maminaw. Di ba? Masakitan mo, no? Nasa usahay ang akong gisulti, makalagot sa akong mga gisultihan. Iguman akong sulti, mura sa kong kulbaan. Agoy, nga nung nasulti man to nako. Pero maingon din ko, Lord, ikaw ba yung nagsugo nako at tong sulti? Nga maingon din Ginoo, ayaw nagkabalaka. Total, mamatay raman gyapon ka. Nako, aw bitaw, no? Mo nagsugoon ko sa Ginoo pagpabaligyag slat, baligya gidayon. Di na ko hinay making halin, Lord. Ayaw nagsupak diha, baligya lang na kay mamalit aning nanimba. Ay, bahala kanang tanang namina way mo palit, sige lang yung baligya. Kita kanang naa diha sa mga malls, magbagting pamagay na sila, nya magsigig ingon, diri na, kuan wa man gani muduol ana nila, ikaw pa ba nga naagi maminaw nimo? Di ba na maginaminaw kani di arong nanimba, wa di mo minaw nako. Nya nakadungog mo nga sige patag pamaligyag slat. Sige ako mo baligyaan na tanaw na tong muhalin ba ni. Ang atong SBF dag para taon ni sa tong kumbinto napatay 15,016 ka slots nga available, halinonon pa ni tag 500 pesos per slot. Akong hangyo ninyo mga igsoon, gikan karon hangtod sa December 25, pinaskuhan lang nato ni San Vicente Ferrer, kay San Vicente man param ni sa tong kumbinto, pinaskuhan lang, bisag nakapalit na mo, gahini ninyo usa lang ka slot gikan karon hangtod December 25, 500 pesos. Magtigom tag at least
500 pesos para atong ipalit og slot. Ilingay mong tupad. Ing na agree, disagree. Ing na agree ka, disagree. Usa lang. Nga lang, kutob karong December 25, aron kining 15,000 ka slots. Din asa ni maabutan sunod tuig ato na sa ning hotdon. Kana di ko mauwaw musulti ana kay gisugo ko sa Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer. O niya, kung gusto mo challenge na ani 16 slot challenge, tag 8,000 per challenge. Nakadawat na sa tag 333 ka 16 slot challenge. Nya sa atong sitio katong atong itukod og balay, nakahimo naman tag mga 6 ka balay, 55 na lay kuwang kay 61 may atong tukuron. Sige patarog padayog tukod. Ang atong halin niabot na sa sitio niabot nag 60,385 ka slots. Naanalay, jutay na lang kayo, 9,615 ka slots na lang ang nahibilin, tag 100 pesos per slot. Akong ihangyo ninyo, kay murag mao ni gisugos Ginoo, hotdon tanig palit karong si Manaha. Di jud mo kagahin gikan karon hangtod karong birthday ni Mama Mary, December 8 mang birthday, pista ni Mama Mary as Immaculate Conception. Pero i-celebrate siya sa December 9, dili na December 8 ang pista sa Immaculate Conception sa ato karong simbahan kay naigo man og second Sunday of Advent. So adto na siya sa kanang obligation gyapon ni siya, holiday of obligation, December 9. Magmisa gyapon ta dinhi og daghang misa, bahalag way manimba. So kutob lang sa birthday ni Mama Mary, 100 pesos lang. Okay na ninyo? Agree, disagree? Sige, palit dayon. Open naman akong GCash. Open na sad ang GCash ni Brad Bernardo or Brad Loloy. Open na sad ang GCash ni kaning ato ba dining official GCash accounts ba? GCash ni Remedios Ocaba, Mr. Remy, o ni Hinara Laborte, o atong finance nga treasurer. Mao na nga open na, pilar may pag-send og 100 GCash. Ana, hurot na ni. Ako lang ning gisulti kay dunay kalipay sa atong kasing-kasing basta magsunod ta sugo sa Ginoo. Kana bang magpasugo ta? Mao na sa atong tubag sa Salmo, unsa tay atong tubag? Nalipay ako, nagiingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Hain man ang balay sa Ginoo, mga igsoon, anaa sa labing ubos. Naas labing ubos, wa diri sa mga labing taas. Mao na nakakita sa balay sa Ginoo ang senturyon diha sa iyang sulugoon nga nagmasakiton. Di ba ningon si Kristo, I was sick and you care for me. Nagmasakiton ang iyang sulugoon, didto nakita sa senturyon ang Ginoo. Muna iampo nato nga atong kasing-kasing makakita unta kining atong pagpangtukod og mga balay, ato ning paningkamot nga makita nato ang Ginoo. Kamong nipalit og sitio kita sad mo Ginoo. Karon ang ato mga politicians, ato mga leaders, atong nasod nagsigig lalis dito sa Senate, diri sa Congress, diha sa executive branch, diri sa atong judiciary, sige sila lalis. Pero wa gyud ambot pila ka kabuk nila ang naglalis unsaon paghimog mga balay ang mga kabus. Unsaon paghatag og trabaho kining wa nay mga trabaho. Unsaon pagsumpo kining drugas nga mingkuyanap na sad ug daghan na kaayo karon ang naapektahan. Unsaon pagsulbad kining mga balay, mga lugar nga sige lang lunop, siging landslide, nga grabe na kaayog kadaot sa atong infrastructures,
sa ato mga kaigsuunan o sa ilang mga agricultural nga mga panginabuhi. Wa kay ko kadungog paana nga naglalis sila. Muna iyampo nato kining atong mga leaders, mga political leaders nga mo'y nagkupot sa atong kwarta, bahandi sa nasod, ila untang gamiton sama sa senturyon, magampo unta sila sa Ginoo, muhapa unta sila ngadto sa Ginoo, magpatudlo unta sila sa pamaagis Ginoo, unsaon pag-atiman ang ilang mga taong gialagaran, ang mga tao nga ilang gi-take oath to serve, to protect, and to develop niining mga tao, katawhan na Pilipino dinhi ug sa abroad. Ana unta gilas na lang lingi sa imong tupad ing na mutabang ka sa inyong silingan, ing na mutabang ka. Kaya ako moingon magyud ko, wa man giusa nato nga way silingan nga naglisod. Naa man gyud ako nasa koy daghan. Kamo nga naom ninyo, lisod naman ganidaan. So naagin mo yung mga silingan nga mas lisod pa ninyo. Mutabang mo o maghinanaw lang. Mo na dili na lang ta mo sige tulisok aning ato mga politicians nga wa gyud pakabana. Daigo nato ang ato mga politicians kana sa uban nga nagsigig yung tabang ngadtos uban hilom lang, way suwat-suwat, way publish pero daghan nila nga magsigig yun og huna-huna las kaugalingon. Ang senturyon naghuna-huna sa iyang sulugoon og nagpakasulugoon sa Ginoo. Kita sa dunta mahimo sa tang sulugoon sa Ginoo og moalagad sa atong isig katao. Manindog ta. Mga igsoon sa atong pagsulod nining panahon sa Adbyento, kinasing-kasing kitang mohangyo sa Amahan sa atong panginahanglan alang sa kaluwasan ug moingon kita, Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nangalagad diha sa simbahan, madala unta nila ang kahayag sa ebanghelyo ngadto sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga mapakita nato ngadto kanila kinsa nanginahanglan sa samang gugma ug kaluoy nga nahuptan sa kapitan sa sundalong Romanhon alang sa iyang sulugoon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga masabtan ug madawat nato sila nga lahi sa atong kaliwat, kultura ug relihiyon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga idaran, ang mga nagmingaw ug ang mga masakiton, mahupay sa Dios nung gugma diha sa ilang mga kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Tupilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga matuohon nga mihalina, makahimamat didto sa langit sa Ginoo, nga dugay na nilang gipangandoy o gipaabot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo.
Makagagahom nga Dios dawata kining among mga pangamuyo nagituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Awata o Ginoo kining among mga gasa timaan sa mugma sa gupaw santusa kining panog kining lino ginama sa kamot sa tao ang imong mga grasya bunga sa mong pangaliya ihatag na kanamo ulangit nung aman. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta Sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaray ug pagmaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag ug ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo nagapaabot kami sa adlaw kanus-a si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na kadtong wanay naghandom kanila na biktima sa mga gubat o mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu kana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanunamo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang ingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kanimo, O Diyos, nagahunat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayon, ako'y gipaabot, nga lain pang sama sa tayo mo. Ikaw ang bugtong nga gipabot ko, ang gugma kong kabusi hatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mahilayo. Ako sa hugot nagatuo, nga na ikaw sa sa adlaw gabi, ikaw nagahulat, nga dunggo ng imong pagtawag. Magampo kita. Magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay, matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon og tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kaluwasan. Mahitabo ra ni kung naagi tay tinuod nga pagtuo, kanang pagtuo nga mahimo gidang sulugoon sa Ginoo ug sa atong isig katao. So padayon tagpalit og slots ha, mao nay sugo tingis Ginoo nato karon. Ato na ning hotdon og palit karong buwana, di nato pa abuton ni sunod tuig. So is BF Dag 500 pesos per slot para ni sa atong kumbento, napatay mga 15,000 na gidaghanon niya kanisang atong CTUMM. So ayan na to horot karong simanaha na apay mga 9,000 na lang ni kapin niya tag 100 pesos ra gid ni siya. Naot unta ato ning tabangan para sa mga kabus natong mga kaigsuonan. Way mga balay. Way balay klaro.
Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kita tanan sa iyang bendisyon. Atong dayon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa iya atong pagsimbahon.